Carino nga adunay Last na ko ang 334 votes. Ha? The 2022 National and Local Elections. 10,000. AFDF. Special Conference. Oras mga higala alas 8:48 na sa gabi mga kota sa resulta na pod sa ato ang pagka-congressman. O kana? Nanaw? Dinhi sa ato ang dakbayan sa Dicos. dinhi sa ato ang probinsya sa Davao del Sur. Congressman ta ha. Partial and unofficial results as of 8:17. Alas 8:17 karong gabi una. Pagka-congressman nag-una karon kasamtangan si John Tracy Cagas under sa Nationalista Party adunay 13,845 votes. Lusuntanan man ako? Ikaduhang pwesto sa pagka-congressman or House of Representatives. Nakuha ka na ni Erwin Llanos adunay 4,481 votes. Ikatulong pwesto nakuha ni Mina King Almendras adunay 342 votes ug ang ikaupat nga pwesto nakuha ni Brando Agbon adunay 80 ka mga boto. The 2022 National and Local Mana to Elections. sa matanaw? AFDF. Pila ra makabutaw? Special Conference. Ato ta sa ato ang pagkagobernador. Wala sa gobernador. Pagkagobernador mga higala, partial and unofficial results. Pagkagobernador sa probinsya sa Davao del Sur as of 8:17 PM. Or karong gabi una. Nag-una karon mga higala gihapon sa pwesto si Mrs. Mark Cagas or Yvonne Cagas adunay 11,654 votes as of the moment. Ikaduhang pwesto nakuha ni incumbent Kiblawan Mayor Carl Jason Rama adunay 5,114 votes. Ikatulong pwesto partial and unofficial results nakuha ni Attorney Bobet Torion sa independente nga kandidatura Torion? adunay 2,563 2,000? votes. Torion? Ikaupat nga pwesto nakuha ni Daylen Villamor adunay 45 ka mga boto ug ang ikalimang pwesto nakuha ni Dolson Adlog adunay 40 ka mga boto. National and Local Elections. AFDF. Special Conference. Mana dyan no? At itas pagkakasong gobernador mga higala. Dinis Provincias Davao del Sur, partial and unofficial result as of 8:17 PM. Una sa pagkakaroon, si Ay Cagas Fernandez Word? adunay 14,683 votes as of the moment. Kaduhang pwesto nakuha ni June Blanco Malaza adunay 2,625 votes as of the moment. Katalong pwesto sa pagka-vice gobernador nakuha ka na ni Ronald Bana nga adunay 728 votes. The 2022 National and Local Elections. AFDF. Special Conference. The 2022 National and Local Elections. AFDF. Special Conference. At tota mga higala, sa pagka-provincial board member, din sa probinsya sa Davao del Sur, Pila na 5? first of second district may no? The 2022 National and Local Elections. AFDF. Special Conference. Nanguna diha sa pwesto sa ato ang pagka-provincial board member sa Davao del Sur as of the moment partial and unofficial result. Nanguna si Frank Tungkos na adunay 9,279 votes. Ikadong pwesto nakuha ni Cowboy V. Kadungog adunay 9,053 votes as of the moment. Katulo, Milot Garcia 7,826 votes. Ikaupat, Simplicio Latasa adunay 7,500
678 votes. Sheila Cagas, 7,081 votes. Ray Ayo, 6,739 votes. Ikapitong pwesto, si Gilbert Mayor o Attorney Gilbert Mayor, adunay 6,603 votes. Board, no? Ikawalo Nadaog ko siya sa pwesto na councilor. kana ni Raymond Llanos, 6,361 votes. Ay, no, wala pa man. Ang Kayo pwesto pa man nakuha kayo. ni Dodong Molina, 4,247 Layo ang muli votes. Ika napulo nga pwesto nakuha ni Mon Pasiao, 3,282 votes. Ika-11 nga pwesto nakuha ni Almendras Marla o Marla Almendras, 3,144 votes. Ang ika-12 nga pwesto nakuha ni June Llanos Banlasan, adunay 2,019 votes. Ikatulo nga pwesto nakuha ni Attorney ng Masa, si Attorney Rezada, adunay 1,263 votes. Ayaw magpasagaran, ha? 14 plus Yeah, nakuha karon ako ni kumalis sa Ruben tabaliko, ha? Cañada, adunay 505 votes. Ika-15 nga pwesto nakuha ni Win Villapaz, adunay 426 votes. Tony Nunez, ika-16 nga pwesto, adunay 412 votes. Ika-17 pwesto nakuha ni Ano? Mar Wala na yamahan. adunay 199 votes. Sa mo, tara bukit. Ika-18 nga pwesto nakuha ni June Garza-Lope, 188 votes. Ika-19 nga pwesto nakuha ni May Spirit Villajos, adunay 182 votes. O ang ika-20 nga pwesto nakuha ni Emily Cabusog, adunay 162 votes. Ika-21 nga pwesto nakuha Ako mo, karon no? ni Angelica Political pag Baquiles, Wala pa siya, adunay wala sa mga- 114 Wala pa din siya. votes. Nagmay pa, no? The 2020 Dito ang bak. national and local election. Pero na, dyan nagtubo yun, ha? Special coverage. dapat sa baba. Mga ka na ang atuang nga nakuha nga partial and unofficial results sa Kaya sa atuang councilor, ano ba, no? canvassing of votes mga higala Vice din Mayor. sa atuang lokal nga level. Alas 8:55 na sa gabi. Tanaw na ko yung kung ako na ang pro leader. Sa national nga level mga higala Turne sa siya. presidential o vice Uyo siya, no? presidential race. Ang plataforma Atong sayron karon ang mga nakuha nila nga resulta din Wala hingapon mo sa Daklan sa Digos ug sa probinsya sa Davao del Sur. Din ilang sa to lokalidad Okay lang sa past experience. Daghan sa Japan na kung. No? nga Para na sponsor sa mga vice presidente. pista. As of 8:17 p.m. Ano ba, kada pista sponsor. Di pagdagan. Presidente partial and Okay na unofficial siya results. nag-sponsor niya sa Ang kuhan. nakuhang boto din Ano sa ba, no? probinsya sa Davao del Sur. Nanguna karon si Bongbong Marcos Jr. Go! nga doon ay 16,232 votes. Dinhilang na sa ato ang probinsya sa Davao del Sur. Ha? Ikaduhang pwesto nakuha ni Manny Pacman Pacman. Adunay 1,771 votes. Ikatulong pwesto nakuha kana ni Lenny Robredo. Adunay 1,352 votes. Ikaapat nga pwesto nakuha kana ni Ping Lacson. Adunay Juan, mga Mindanao, 236 mga votes. no? Ang Liling sa limang Mindanao. pwesto nakuha ka na ni Isko Moreno Mindanao, masaya Bonoboso, ka. adunay 214 votes. Alang sa pagka-vice presidente, resulta ka na din sa Ana, probinsya samot, sa ana. Davao del Sur. Nanguna sa pagkakaroon Ayaw ka na. of 8:17 p.m. Unang pwesto nakuha ni Sara Duterte Carpio, adunay 18 lagi 18,219 yan, ano? votes. Ikaduhang pwesto nakuha ni Vicente Tito Soto III, adunay 766 votes. partay yung layo, Ikaduhang pwesto Spice. nakuha ni Kiko Pangilinan, adunay 574 votes. Dapat nakuha ni Willie Ong, Na! adunay 225 votes. Sa ikalimang pwesto nakuha ka na May pinagsenador siya. Atienza nga adunay 93 votes. Daghan pa ni ikaunang mga pwesto. Bagay tinaog siya, senador. Ni Manny Isa man si... Ano? Lopez adunay 50 ka boto. Kapito Walden Bello adunay pitong pwesto nga 38 votes ang nakuha. Walong pwesto nakuha ni Carlos Serapio adunay 30 ka boto. Siyam nga pwesto sa pagka-vice presidente, partial and unofficial result. Rizalito David ikasiyam nga pwesto adunay 18 ka boto. The 2022 national and local election. DX
Kaya na boss, mamay na ka. Jesus, medyas, jacket pants, jacket. Sa gibutyag sa pumilay ka ganiha manghigala niya ining sila manggod ang National Board of Canvassers